Sa Roma, Gawa Kapitulo 28 versikulo 16 hanggang 31. Sa pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo nga mupuyo bisan asa niya gusto, nga may osa ka sundalo nga magabantay kanya. Paglabay sa tulo ka adlaw gipatawag ni Pablo ang mga pangulo sa mga Hudyo sa Roma. Sa dihang natigom na sila, miingon si Pablo, mga kaigsuunan, bisan wala ako'y nahimo batok sa atong isig ka Hudyo o sa mga tulumanon sa atong mga katigulangan, gidakop nila ako sa Jerusalem ug gisumbong sa gobyerno sa Roma. Giimbestigar ako sa mga opisyal nga Romanhon, ug sa dihang nahibaloan nila nga wala ako'y nahimong dawtan nga angay hukman ug kamatayon, buhian unta nila ako. Apan gibabagan kini sa mga Hudyo, busa napugos ako nga mudangop sa emperador, bisan tuod wala ako'y kaso nga ipahamtang batok sa akong mga kaigsuunang mga Hudyo. Mao kini nga gipatawag ko kamo, aron makasulti ako kaninyo, kay kinadenahan ako karon tungod kay nagatuo ako sa gilauman sa mga Hudyo. Miingon sila kang Pablo, wala kami makadawat og sulat nga gikan sa Judea mahitungod kanimo. Ang atong kaigsuunang mga Hudyo nga miabot din higikan sa Jerusalem wala usab makadalag balita o dawtang sulti batok kanimo. Apan gusto usab namo nga madunggan kon unsa ang imong ikasulti, kay nahibaloan namo nga bisan asang lugar dili maayo ang gisulti sa mga tawo mahitungod sa grupo nga imong giapilan. Busa nagsabot-sabot sila kon unsang adlaw sila magtigom. Pag-abot sa adlaw nga ilang gikasabutan mas daghang mga tawo kaysa una ang miapil sa panagtigom didto sa balay nga gisakan ni Pablo. Gikan sa buntag hangtod sa gabii ang pagsaysay ni Pablo. Gipamatud-an niya kanila ang mahitungod sa paghari sa Diyos, ug gisulti niya kanila ang mahitungod kang Hesus pinaagi sa mga sinulat ni Moises sa kasuguan ug sa mga sinulat sa mga propeta aron mutuo sila kanya. Mituo ang uban sa iyang gipanulti, apan ang uban wala mutuo. Tungod kay dili sila magkasinabot, mipauli sila. Apan sa wala pa sila makapauli, may gisulti pa si Pablo kanila. Miingon siya, wala gayod masayop ang gisulti sa Espiritu Santo sa atong mga katigulangan pinaagi kang Isayas nga propeta. Kay nagingon siya, adto iug sultihi kining mga tawhana nga bisan na minaw gayod sila dili sila makasabot. Ug bisan nagatutok gayod sila dili sila makakita, tungod kay gahig ulo kining mga tawhana. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan, ug gipiyong nila ang ilang mga mata. Kay kon wala nila kinihimoa, makakita unta ang ilang mga mata ug makadungog ang ilang mga dalunggan. Ug masabtan nila kon unsa ang husto. Ug muduol sila kanako, ug ayuhon ko sila. Miingon pagayod si Pablo, gusto ko usab isulti kaninyo nga ang pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan gibalita na sa mga dili Hudyo. Ug maminaw gayod sila. Pagsulti ni adto ni Pablo na mauli ang mga Hudyo nga nagkainitay ang ilang panaglalis. Sa sulod sa duha ka tuig mipuyo si Pablo sa balay nga iyang giabangan. Ug gidawat niya ang tanan nga mibisita kanya. Gitudluan niya sila mahitungod sa paghari sa Dios ug mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Wala gayod siya mahadlok sa iyang pagpanudlo ug walay nagpugong kanya.